Sa mga pugi daghang girl ni cry. Tambay iyang work pero branded o pantalon. Wow. Iyang mga t-shirt ug shoes puro mahalon. Hambog nga mang istorya siya daw gwapuhon. Daghan na daw siyang mga nabiktima nga tilugon. Iyang sulti na adaw siya'y sugar mommy. Nakagusto daw niya kay siya pugi. Mga girl daw nga sexy gagukod permi. Og iya daw nga giprangkahan og I'm not easy.